Dalaygon ining matawag nga adlaw mga igsoon. Ang akong pagdalon karon, kinsa ang dili makadawat sa kinabuhing dayon. Kinsa ang dili makasulod ngadto sa gingirian sa Dios. Pinadayag 20 bersikulo 15. Ug kun ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nisulat diya sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Unsa ang inungdan nganong ang ilang ngalan wala nakaplagan diya sa basahon sa kinabuhi? Unsa man ang ilang nabuhat? Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuon ug sa mga malaway, alang sa mga mumuno ug sa mga makilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Diyos ug sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mawang pagiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asopre nga mawang ikaduwang kamatayon. Kadaganan sa mga tawo nahadlok kang kinsa. Mateo kapitulo 10 bersikulo 28. Ayaw ninyo pagkadloki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao inoy kadloki ninyo ang arang makalaglag sa kalag ug lawas didto sa impierno. Mateo 10:37. May gugma sayang amahan o inahan labaw pa kanako, dili takos kanako. Ug ang may gugma sayang anak nga lalaki o anak nga babayi, labaw kanako, dili takos kanako. Galacia 5 bersikulo 19 hangtod sa 21. Ug dayag kayo ang mga buhat sa unod nga mao kini: pakigilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sinopakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakak, ug mga butang nga maingon niini. Pasidadaan ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili magapanunod sa gingarian sa Dios. Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 10. Nasayod ba kamo nga ang dili matarong dili makapanunod sa gingarian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makilewason o mga tigsimbag mga Diyos o mga mananapaw o mga bayot o mga kawatan o mga dalo o mga palahubog o mga tigpasipala o mga tulisan nga makapanunod sa gingirian sa Dios. Nganong dili man sila makasulod sa langit? Ato makita gikan sa 2 ka bersikulo, pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8, Galacia 5 bersikulo 19 hangtod sa 21, Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 10, nga ang mga binuhatan niini nga mga tao supak sa mga sugo sa Dios. Asa man makita ang mga sugo sa Dios? Anaa sa Exodo kapitulo 20. Ang napulo ka mga sugo sa Dios. Dili ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ko. Dili ka magbuhat og mga larawan nga linilok ug dili ka muyokbo kanila. Dili mo gamiton ang pangalan sa Dios sa pasipala. Inumdumi ang adlaw ng ipagpahulay aron sa pagbalaan niini. Taoron mo ay mong amahan ug inahan, dili ka magpatay, dili ka magpanapaw, dili ka magsaksig bakak batok sa imong isig katawo. Dili ka maibog sa mga butang sa imong isig katawo. Busa kon ang tanawon ang pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8, imong makita ang mga mamumuno unsa nga sugo sa Dios ang nagdili sa pagpatay. Sugo number 6. Unsa nga sugo sa Dios ang nagdili pagsimbag mga Diyos. Sugo number 2. Unsa nga sugo ang nagdili sa pagpamakak. Sugo number 9. Mausab ang gisulti sa Galacia 5 bersikulo 19 hangtod sa 20 ug Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 hangtod sa 10. Ang pagkigilawas mao ang paglapas sa sugo. Number 7. Ang pagpanapaw mao ay paglapas sa sugo. Number 7. Ang mamumuno nakalapas sa sugo. Number 6. Ang kasina nakalapas sa sugo. Number 10. ug ang pangawat mao ay paglapas sa sugo. Number 8. Kining tanan mga butanga mao ay bunga sa sala.
Kay unsa man ang sala, unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4, ang tanan nga nagahimog pagpakasala nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. Kung gusto kita nga makasulod sa kinabuhi, kinahanglan atong tumanon ang gisulti sa Dios, apan kung gusto kita nga malaglag nan atong lapason ang mga sugo sa Dios. Kung ikaw maglapas, dili ka makasulod sa langit, kung dili mayadto sa impyerno.